is good all the time. Kinaraan ako na inyong tubag. Doon na ako na binatanon, ana. Kami ko, God is good? Grabe. All the time? Balik ko no, be? Mura nag-iya-iya. No. God is good! All the time! Pits, Senyor! In today's gospel, Jesus is sent by the Father not to condemn us, but to redeem us. Amen? Senior Santo Niño, hope of the Pilgrim Church. Una itong theme karon. Kung sa to, balik ako ninyo. Santo Niño, hope of the Pilgrim Church. Siyang paglaom na to tanan. Tanawa si Senyor Santo Niño. Naku, inumduman nga kanta. Tanaw kang Jesus lamang. Sudunga ang iyang nawong. Ang kailibgon ning kalibutan. Ang tanan lumalabay lamang. Balik. Ni aman muna ko ni tanaw. At tanaw sa Santo Niño. Balik be. Tanaw kang Jesus lamang. Sudunga ang iyang nawong. Ang kailibgon ning kalibutan. Ang tanan lumalabay lamang. Amen? Senyor Santo Niño, hope of the Pilgrim Church. Wa nay laing paglaom nato siyara. Amen? Tutukan nato si Kristo. Siya ang hari nga gamay. Kung kita, ganong gamay man, ganong si Senyor Santo Niño, bata man niya gamay, tungod ang bata nga gamay, puno sa mga hiyas, bisag, way, alahas. Tinoo, dili. Unsa invitation sa Ginoo nato, may sama ta sa bata nga gamay. Unsa man imong tapan, mura ba nagbata nga naay gamay? Or gamay nga bata? Kitang tanan giimbitar, apil ni nagwali, mahimutang gagmay bata, puno sa langit nung hiyas. Kay siya man ang atong paglaom. Dili pari, dili obispo, but only the Holy Eucharist, the Senyor Santo Niño. Amen? Karon, akong highlight ninyo kay Jubilee year man ron. Di mo magmahay nga no nagtindog mo karon. Amen? Kani nanindog, dubli ang indulhensya. Amen? Basta di magbagot-bot. Kaya kung sige mo bagot-bot, musamot mo kamaot. Indulhensya. Usa ka katigista mingon sa iyang mga estudyante, class, our lesson for today is all about indulgence. By the way, class, what is indulgence? Ingon po si Pedro, Ma'am, very easy. Indulgence, Ma'am, is our lesson for today. Nangutanan ko sa Lula, what is indulgence la? Ingon po si Lula, indulhensya, Father. Yung saan po indulhensya la? Indulgence.
gi-English raman ni mula. Nakaron atong tun-an karon kay nganuman kung wa ka kahibaw ini dili ka madasig sa pagbuhat og daghan kaayong buhat nga mga ayo. Nya kamong tanan nga niya dinhi karon labaw pamos nakadaog og luto karong gabiuna. Amen. Nakaron unsa may indulhensya? Tubag. Pitok-pitok ko ng mata. Okay, akong basahon na ang Catechism of the Catholic Church. CCC. Unsa na akong basahon ron? Dihay doon ako. Unsa man ang CCC? Father. Catechism of the Catholic Church. Kamo, ngani adin ni karon na ba mo yung CCC? Ang uban wa maninog pag-sisi mo. Mao ni ang official teaching sa simbahan. What is indulgence? Indulgence, paminaw mo. Shh, paminaw. Indulgence is a remission before God of the temporal punishment for sin, the guilt of which is already forgiven. Atong i-simplify. Unsa man tong temporal punishment, Father? Every time makasata, venial, mortal sin, duha man itong venial sins, mortal sin. Ang venial sin, gamay nga sa, dunanay corresponding nga, gamay nga silot. Dako nga sa, mortal sin, dako po ang silot. Kaya ang Ginoo, hustisya man. So, ang indulhensya day, paminaw mo, mo ni pagsilot, pagpapas sa silot sa sala. Asa man mapapas inyong sala. Uy, paminaw mo. Dili ni ang indulhensya, dili pagpapas sa sala. Pagtangtang remission of the temporal punishment. Unsa day ang indulhensya? Pagtangtang sa silot sa sala. Okay? Sa sala nga napasaylo na. Dili day ta ka-enjoy sa indulgence without forgiving first your sins. Sa ato pang indulhensya, connected siya sa sacrament of reconciliation. Karon ang challenge na mo mga pari, I hope do na mi panahon sa paglingkod sa sacrament of confession. Yan naman, para kamunga ni adinhi karon, you will enjoy indulgences. Nasabtan. Inigpasaylo sa inyong sa, mingon mo, Father, nga nung amo pa mang ampuan, nga nakakumpisal man to kung papa, nga nung amo pa mang pamisahan, nga nakakumpisal naman akong papa. Tungod kay napasaylo yang sa, nagpabilin ang silot. Pananglitan karon, nakabangga kag sakyanan. Mingon, ang nabanggaan mo, gipasaylo ta ka. Pero i-repair ang damage sa akong sakyanan. Ipa-repair akong sakyanan. Muna, kinanglan tag-reparation. Okay? Ang indulhensya di ay, mo'y pagtangtang sa silot sa imong sala. Nasabtan? Pitok-pitok pa man inyong mata. Dunay two kinds of indulgence. Pila ka, matang ang indulhensya, duha. Atong paspasan kay 15 minutes lang wali. No? Una nga, matang sa indulgence is partial indulgence. O sa ito una? Ikaduha, plenary indulgence. Sa itong ikaduha? Unsay secondary indulgence. Plenary indulgence. Unsa maning partial? Atong dalion na jud, no? Ang partial mo ni ang silot sa imong sa nga napasaylo na. Mapasaylo imong sa napay silot nga imong bayran. Mo nang magbuhat tag mga maayo kay nga naman God created you without you. Unsa to? God created you without you. But God will not save you without you. The grace of God will operate when we cooperate. Nasabtan?
Gihimo ko sa Ginoo nga wa ko. Pero di ko luwason sa Ginoo kung dili ko mo cooperate. Amen? Nakaron, unsa maning partial indulgence? Nangumpisal na ka. Okay? Hindi pa may silot. Muni mga silot sa nimo. Nga baka dawat kog partial indulgence, Father. Partial rapod sa silot ang napapas. Ang plenary indulgence, muni tibok silot, complete remission of the temporal punishment. Tanang silot nimo, papas. Kasi ganan ninyo, partial, plenary. Wow. Abi ninyo, karong adlaw kung makadawat mong plenary indulgence, niya mamatay mo karong adlaw, simbako ka, Father, simbako, ikaw tay maunang pariya ka. Magdungan ta. Kay mingaw ng mga matay tang tanan. Amen? Apil ng nagwali, matigpak po ni. Kung ang imong edad, ang average is, anto, 70. Dana sa Salmo 90:12. 70 ra ang average nato. Nga 69 na kakaron. Kuwang na lang jud usa. Kuwang na nag-usa. Nya kung mulapas ka, lig-on ka. Amen? Nabay ng lapas diri, mga kolektor ng lapas na ning uba. O lig-on, nakadawat og bonus. Nga karon. Kung mamatay ta karong adlaw, nga nakadawat tag plenarya indulhensya, ang atong kalag sutoy kayo murag kwites. Ni kamatay na ingon San Pedro. Nagkabukab na San Pedro dito. Karon pagalikan namatay. Ang imong silingan pila na to katuig nating kagol dito sa purgatorio, karon ka namatay. Nganong nakasaka ka dayon? Nyor, nakadawat kog plenarya indulhensya. Nya, salig mo na. Salig ta. Ganuman, si Kristo ni ingon, nganto kang Pedro, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang imong itugot, Pedro, din sa yuta, sumpay. Hindi dyan itigbasa ning uban, okay, wak mo sumpay. Balik, be. Ang imong itugot din ni Pedro sa yuta, ang imong idili sa yuta, atong pakpakan ang atong Santo Papa. Unsay aprobado nga doktrina dinhi sa yuta, saludo si Kristo. Kinsa nagingon? Si Kristo, ang santo ninyo mismo. Nga ikaw, nagduda pa ka ana? Lapaw pa di kang Kristo. Si Kristo nga way sa walay duda. Unsay aprobahan sa Santo Papa dinhi sa yuta, aprobado ngadto sa langit. Yakin sa may nag-aprobar ana, Father, nga Santo Papa, si Pope Urbano II sa tuig 1095. Amen? Kinsa pa ilain? Si Pope Innocent III sa 12th century. Busa, kining indulhensya makaigsunan, dili ni dula-dula. Aprobado ni sa Ginoo sa mga Ginoo. Hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos. Ready na mo? O sa inyong ganahan? Partial, plenary. Char. O sa may minig char, Father, Christ has a reason. O sa minig char, atong pakpakan ang santo ninyo. Musa, mga kaigsunan yan niya din ni karon. O sa ganahan ninyo? Partial, plenary. Okay. Naunsaon na to pag dawat sa plenary indulhensya. Ready na mo? Dunay mga requirements. I-replay na ninyong video ha para hindi na ako magbalik-balik. No? Unang requirements. Okay, pito man eh. Una, kinahanglan binunyagan ka nga Katoliko. Nabunyagan na imong tapan? Pangutan na. Kaya atong bunyagan ni kahuman, no? Kinahanglan, kung nabunyagan man, dili excommunicated. Wa ma excommunicated. Ikaduha, state naa ka sa state of grace. Kung saan man,
Unang, sunod, mangumpisal ta. Unang katulo. Yung sahay kay mangumpisal ta, wow, maning duha, oy. Kini na lang tulo akong ikumpisal niya. Kay ilara ba na ako si Father? O di ka mabasahilo, anak. Ay mo kaguol kay doon na may seal of confession. Ang pari di makapanabi sa imong ikumpisal. Bisan pag imo ng suot. Doon ay seal of ingon kabalaan. Ingon anak kabalaan ang confession. Bisan unsa na to kasuod, di ko kapanabi sa imong mga sa. Amen? Nganong ang pari doon na may seal of confession. Bisan unsa kadako imong sa. Asa nimo ikumpisal? Atos pari ayaw sa imong tapad kay makapanabi na kay way seal of confession na. Ang region mo pare nga naman, doon na may seal of confession. Unang confident na mo atubang sa pare. Kede, na ni seal of confession. Naibaw na mo? Mo nang tanan iyagyag dito. Nyatiman ini, perting ninduta ang imong pamati, human sa confession. Daghang sala mapasaylo, daghang sakit mamaayo. Amen? Nya way bayad, libre ra. Nalipay mo wa, lapaw pamos na kadaog og luto, karong gabi una. Amen? Mga confession, may pinaka-importante. Sunod, ikaupat, general intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan, pangayuon nako ang plenary na kay general intention nga imo yung pangayuon. Ikalima, kinahanglan mo simba mo anang adlaw. Simba naman mo ron. Walay kumpisal. First communion pa man ko, Father, nakakumpisal. Or pagkuan pa dyan, Father, pagkasal. Kaya napugos sa man po mi, Father, kay requirement lagi. General intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan mo simba o mo kalawat. Ikaunom, performance of good works. Kinahanglan dunay ipabuhat ang simbahan. Di ba naman tayo mga holy doors? Diri sa Sugbo, ipang-ablihan sa itong mahal na obispo. Muna mo, simba mo, agi mo sa holy door. Unya katong mga requirements nga akong gisulti kaganina inyong buhatan, you receive not partial, but plenary indulgence. Kung mamatay ka karon, sutoy kaayo ang imong kalag ngadtos langit, murag kwites. Amen? Nalipay mo Inig-agi ni mo sa purgatorio, nakakita kasi mong silangan, una lang kuha. Pila po mo katuig niya. Ako kanina pa ko namatay, nakadawat ko, plenarya, indulhensya. Amen? Ikapito, prayer for the Pope's intention. Kinahanglan atong iapil ang intensyon sa atong mahal na Santo Papa. Usa ka manamo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya samahan. Mga isuon, you receive plenary indulgence. Wow! Mao ni isulti sa inyong tibuok pamilya. Ang indulhensya nagdagaya ang langit ng grasya. Nagkikan sa tinubdan nga mao ang atong Mesiyas. Amen? Hapit na. No? Katapusan. Kay 15 minutes na. No? Katapusan. Ganda mo, dugang anuluhiya. Atong miaging mga seminarista pa ko, nagduwa mig basketball. Unya, akong classmate, nagkapakog mi. Unya, ang akong kilay, nagisi. Mga 1 inch jud ang gisi. Ni nga ang samad. Ug mingon akong amigo, bro, ipatahi na. Kay delikado kung di nimo ipatahi. Nagpatahi ko sa samad. The following day, naayo. The following month, naayo ang samad.
pero nagpabilin ang uwat. Uwat nga nako diri sa akong kilay. Munang mingon po ako, umigo, bro, di ay ointment. Di para asa man po na, ibutang sa imong samad, ang imong uwat, aron ang imong uwat, mawala. Tanawa makaigsunan, gibutangan na kong ointment, ang akong uwat, tanawa, wala na'y uwat. Nibalik na ang akong katahom. Nibalik na ang akong kaanyang. Nya na malandong ko sa mong kasinatian, ang atong sala, mao nga atong mga samad. Kumuduol kita sa sacrament of confession, matangtang, maayo ang mga samad, pero nagpabilin pa ang mga uwat. Yung saon man nato, munang dunay ointment ang simbahan, mo nang gitawag indulhensya. O kung ato nang ipahid ang ointment nga mao ang indulhensya, ang atong mga dagway mubalik sa bagong mahimo ng bagong binungan, bagong tao, bagong dagway. Amen. Nya, excited na mo. Modawat. Unsa man? Partial, plenary. Char. Unsa to'y minig char? Christ has a reason. Una nga, ako lang tiwason akong wali dito sa Punto por Punto YouTube channel nato, sa Facebook page nato, Reverend Father Darwin Gitgano, ang atong katikisa. Kaya nga naman, nindot nga, makatikais ta. E kung makatikais ta, knowledge is power. Ano sa to? Knowledge is, kinsa nagsulti ana? Kinsa nagsulti ana? Si Francis Bacon. Knowledge is, nyago kay knowledge. Kili-kili power ra jud. Unang makiksunan, Santo Niño, hope of the pilgrim church. Nawadan na ba kag paglaom? Look at Jesus. Only Jesus. Nothing but Jesus.